May adlaw mga higalag mga kaigsunan, ano sab kita sa atong pagtuon sa topiko nga naa pabay o no. Naa ka ba nga masaligan? May nabilin ka ba nga masaligan? Mao ni ang pangutana mga higalag mga kaigsunan. So, niining mao nga adlaw atong tukion ang ikaupat nga pangutana. Ingon dinhi, gipamatud-an ba sa siyensya ang mga pahayag sa balaang kasulatan sa Biblia bahin sa kinaiyanhong kalibutan? No? Baliko nato ang pangutana ha. Gipamatud-an ba sa siyensya ang mga pahayag sa Biblia bahin sa kinaiyanhong kalibutan? Ang balaang kasulatan nagaingon, ang kinataybukan sa imong pulong kamatuoran, no? So, sa Salmo 119:160. So, ang kinatibukan sa pulong sa Dios, mga higalag mga kaigsunan, kamatuoran. No? So, ang tubag niini mga higalag mga kaigsunan, nagaingon dinhi sa atong buton. No? Ang balaang espiritu nga nagagiya sa matag magsusulat sa Biblia kanunay nagsulti sa kamatuoran. Nya, ania ang pipila lamang ka mga pahayag sa Biblia nga gipamatud-an sa siyensya. Lato pa ang siyensya nagpamatuod sa gisulti sa balaang kasulatan sa lain nga pagasulti mga higalag mga kaigsunan. So niining mao nga pagtuon nato atong susihon kung unsay gisulti sa balaang kasulatan nga ang siyensya ni affirm nini o dunay confirmation sa siyensya mga higalang mag-isunan. Ang una, nangingon din iyang gibitay ang yuta sa wala. No? So, Job o Job 26 versikulo 7. So, murag ang yuta walay gihawiran sa laing pagsulti gabitay mga higalang mag-igsunan. Kining scientificanhong kamatuoran gisgutan sa Job ang labing karaan nga basahon sa balaang kasulatan o sa Biblia mga higalang mag-igsunan. No? Sa dugay na nga panahon, gisgutan kini nga ang yuta gibitay sa wala. No? O nang mayon sila nga ang yuta na atay gitawag og sana center of gravity. So kini nga mga bahin magkisunan mo ni ang yuta o ang kalibutan mga higalang magkisunan. Ikaduha, siya naglingkod ibabaw sa lingin sa yuta. Isaias 40 versikulo 22. No? Naglingkod ibabaw sa lingin sa yuta. No? Ang Biblia nag-ingon nga ang yuta lingin. Mga siglo sa wala pikinig ipamatud-an sa mga scientifico. So, lingin ang yuta, mga higalag mga kaigsunan. Sa unang panahon, ilang gitan-aw, ilang ginauna nga kining yuta flat ra gyud ni. No, flat ra. No, apa nakaplagan sa siyensya nga ang yuta lingin. Gisulti ng daan sa unang panahon pa. Pila na ka mga siglo ang nilabay. Now, ikatulong nga pangutana, ayon din sa paghimo sa Job gapon sa Job mga higalang mag-isunan. Sa Job 28:25 o sa Job 28 versikulo 25 nag-ingon din sa paghimo og kabug-at sa hangin. No? No? Sa paghimo og kabug-at sa hangin. Dugay na sa wala pa kini mapamatud-an sa siyensya, ang Biblia nagtaho nga ang hangin adunay gibugaton. Ha? Tanaw nimo mura magkuan. Kanang wala bitaw, walay timbang. Pero mahigalag mag-isunan atong nahibaluan nga ang hangin adunay gibugaton. No? Ang balaang kasulatan naghisgot nini og ang siyensya nagpamatuod
sa gisulti sa balaang kasulatan, mga higala mga kaigsunan. So niining maong adlaw, no? Dinhi lang ta sa atong pagtuon, mga higalang mga kaigsunan, no? Kay sa sunod nato nga pagtuon, ang ikalima nga pangutana ato na pong tukiyon, no? Karon gipamatud-an ba sa siyensya ang mga pahayag sa Biblia bahin sa kinaiyanhong kalibutan? Yes, mga higalang mga kaigsunan. So niining maong adlaw ako magaingon, panalanginan kita sa Dios sa atong pagtuon. Daghan kaayong salamat.